Tayo sabi. Problema, day. Uy, wala ko na inform day na naglunghir na lagi mo. Ay, naunsa. Mura magdili Girl Scout, uy. Uy, unsa po ng bang si Muji ko? Oh, nanindog. Dan, napansin din mo, day. Mamugod niya ang bagong hairstyle karon sa 2025. Aw, mao ba? Yung kanina mo hadyo, unsa po'y drama ane? Hoy, day. Di ka mag-eng-eng. Brazilian, eh. Wow! Hindi ka na kasi mo ilok, day. Unsa man na? Ay, kini, day. Na, ay, eng-eng. Napamuingani, oy. Ay, tama na joke na ko, day. Oy. Pero ta siya, day. Mag-usap siguro tayo yung mga pangalan, uy. Ay, oh, sige, correct. Ako kay William sa umaga niya, Wilma sa gabi. Ako, day, kay Angel sa umaga. Sa gabi, Angela. Igata ni mo pangalan Angela sa gabi. Nya ako, Jikoy sa umaga, Jessa sa gabi. Okay, let's go, guys. Come on. Jesus, Ginoo ko. Hi, Demulag. Uy, nangaunsa naman mo, nangabuang na mo. Uy, unsi na buang, uy nga. Wala mang good. Uy, karo pa kita gwapa Demulag. Correct. Gwapas yung matay, pampakog, tamong tulo noon. Uy, ka-high blood ba ni mo damulag? Mo nang wala kay uyab ba? Saba dia, unsa ni trip ninyo? Ay, sa Demag, by the way, nasi Paploy? Ay, kuging na nga. Tumpak, pamisita mi sa iyahan. Saan saba dia ya? Hala! Uy, mga buang-buang, sa may trip ninyo? Aw, trip na mo? Ikaw! Ginoo ko. Ano mga bayot man mo? Alangan no, nga wala may musugot sa mga babae. Murang nagbayot no lang mi. Mauna, maunang panglipakan na siguro ta diri tungod sa inyo. Hindi manggod. Patay napay mga naong ninyo, napay buhok ni Jiko, nitindog na. Uy, takar ka bago ni style, uy. Nya ka na imong pormadyo. Palahubog man kay kasauna karon mura na kag naunsa. At least, guwapa, Brazilian. Badya, Brazilian si mong mata nga muram kay kag basilan. Kaya ang sama iya ka dako ram nang tiyan nimo luod kay katanaw na imong suto. Oh, at least dag kwarta. Ya, dagag kwarta. Manguli pa mo dito. Si manguli na paisa sa mi uy. Di na pwede. Badya, isa sa inyong mata, pangbutangan ta mo isa-isa, manugot mo. Uy, kahars ba ni mo paploy, uy? Panglakaw na lang mo bi. Igang-igang ram mo diri uy. Kasi ko di igang mo nagkatambok nimo. Wala man duwan. Pero ya, ang sumbaga na. Pam, sige na paps ba? Kaya kaulan nun na, mawala mong make-up. Ya, make-up yung mata. Panguli mo dito, matuog ko. Aladay, grabe po ni ka hard to get si Papi, uy. Ay, so sige lang day, kahit naman po'y panahon na maanak. Wala ko naman, balik kami na mula. Okay, rampa na, rampa. Isabi. Masa ba yung problema ni mo damulag? Manguli na gani mino. Kanang, kuan ba? Asa mo ka? Pataas ani. Hoy, ay cooking na! Dana! Ito na kayo mapalong hair punta!